Pinaagi sa search warrant, gidakop sa mga pulis si kanhi Albuquerque Mayor Elpren Charles Bobek Tumol gumikan sa illegal possession of firearms. Nakuha gikan sa 32 anyos nga suspect ang caliber 45 pistol, empty magazine ug 48 ka mga bala sa mong armas. Lakip sa warrant ang amahan niini nga si kanhi Albuquerque Mayor Efren Tumol apan way nakuhang armas kaniya. Suma pa ni Bohol Provincial Director Colonel Jonathan Cabal, si Tumol sab ang suspect sa pagpatay kang Barangay Kagawad Wilfredo Plaza niya tumiaging simana. Apan gihimaka kini sa suspect ug miingon nga sila ra gipasanginlan kay magkaatbang man sila sa politika. Suma ni Cabal ilang ipa-ballistic exam ang nakuhang armas aron sa pag-cross-match niini sa mga nakuha sa crime scene. Mipiyansa usab dayon si Tumol aron di matanggong sa police station. Circumstantial evidence points to the Tungol who could have perpetrated the crime. That's why they are tagged as the suspects for the death of Wilfredo Plaza. Buwan ang family green ni Tata, amog yung pong silbing family friend ba? Mag silbing gitapon may tuod kay tabo to nang gilali sa to akong isuon ug si Tata. Before they tabo to.